Oh, daliar sa adlaw eh. Ugma. February 14 na. Tingtuhog. Uy, unsay ting tuhog? Sa mga heart ba? Ay, dirtoy. Kahugaw na una. Di ba, kabantay ka ng Valentine's na heart ba? Di pa na, ba na? Di ba, natuhog? Oh, natuhog. Uy, sakto gid kami loy. Natuhog gid ay. Ang heart ba? Gani no. Ugma, siniguro, daghay heart. Natuhog. Ay, bitaw mi loy ba? Na problema ko sa kung sa kong uyab ugma. Nga no kung nag-problema ka, Bertoy? Alangan. Wala ko'y kwarta. Ang palit og bulak. Ang palit og tsokolet. Kay samantala na istorya-istorya mi. Na siya matila-tilaan. Sus, Bertoy. Ani ra. Kumiingon kay mo uyab og wala siya tagay og bulak og chocolate. Unya, unsa man ako ingon niya mi loy? Ingnon dayon nimo lang ay napangitag bulak kay ikaw ang bulak na bumisikad sa kong dughan. Unya mangitag tsokolet mi loy. Ingnon dayon nimo lang ay napangitag chocolate kay mas labaw pa ning chocolate sa ko ang gugma iha nimo. Ipik ka na mi loy. Uy, Si Pabloy mana mi loy oh. oh, Pabloy. Uy, hala. Pormado man kani si Pabloy bay, estetik kayo. Kulungo. Uy, Pabloy oh. Ngamigo. Uy, Pabloy. Ah, agi-agi raman. Hama tong direksyon. Gato lagi ko sa adto ko sang uyab. Fight ke Valentine's ba gato ko aning bulak. Ah, nabiyag porma oh. Alangan nga. Valentine's good. Ah, unsay Valentine's? Ugma pagani. Excited pud nimo, Pabloy oy. Maayo man ang kuan bining magsayo ta Bertoy kay dispiras ba. Hugon na kay ko. Sa iyang kasing-kasing ba. Ah, tanaw daw sa mulak daw be. Mahalo ni. Awa. Ah, mahalon. Puso ang saging Pabloy. Diha nimo makita imuhang uyab Bertoy kung seryoso gyud sa imuha. Kung iha ning dawaton. Ah, walay babae mo dawat ana oy. Naunsa. Aw, ug dili ni niya dawaton. Pila ray pag-uli anis balay. Ako din ning gulayon. Mindset ba mindset nya. Watis ako. Ay, sakto bitaw si Pabloy Miloy. Pwede naman ay kanto ihatag. Daghang may puso sa balay. Para ta kong ihatag sa kong uyab oy. Sige, agsa ko. Bright ta mga bata.